Balsamo Sursurando. Naimbag nga orasyo gagayam. Isagot mi kada kayo ti sabali manan nga istorya nga ingkam pinauluan. Change Oil. Dito'y drama tayo. Balsamo Sursurando. Nagimasun kasi na inang itay. Una yan. Inayadam mo ti mga nabalsamaw. Nagimasan. Bimsrugan day ta pingping mo. Gaputa impapal mo mo day ta kangkanam. Mabisina kami inang itay. Ginalngal mo mo tan ultimo si Tibangos, balsamaw. Mabisina ka raw inang itay. Naskay na mga anak iti adaw. Tapno na pigsa. Anya? Woy, inang. Masapol ang napigsa. Tanda papanan may kanipatilaw. Sa di naman ang tipapanan nyo ayak ni patilaw. Tata Balsamaw, mapantang. Nay. Adaitan ni patilaw. Umainak dagasunag inang itay. Tata Balsamaw, mapantag pa change oil. Ha? Mapang kayo agpa-change oil? Woy, inang. Urayan na ka, patilaw. Mga anak pa ibig. Tapno na pamigsa. Kasi iti sigaw, Tata Balsamaw. Kanya-kanyang gastos dito yung club. Woy, sana parikot na ita, patilaw. Umdas ti kwarta. Ayos nga rin nukas ta, Tata Balsamaw. Magagaran ako nagpa-change oil. Nagbayag mo dyan yung dua babae amang change oil ka na ta. Umakayang niya may isa babae, Tata Balsamaw. Wow, nagsiksay. Nagpintas talaga, patilaw. Hi! Siyak napili mamang change oil kan tata. Wag. Siyak nga agpaisaw, mes. Ading siksay. Ayan na nga dyan kadwa mamang change oil mo't kanya. Sumarsaro nun, manong. Nagbangbang lulabiip. Anya pa'y latar aramidin ta, mes. Kaya't kong tima-change oil. Oh my kangarodan! Manong! Nakaisam ka ba? Nagbaybay sa dito si Rocky na Mordais. Balsamaw. Hoy, Balsamaw. Kasarsarita ka. Umisisam ka bulatan. Na kayo magayam, tataw-taw. Kasla naragsa ka, Balsamaw. Anya silang paragsak ka. Nagmayat gayam tirik na, numalpas ka ang ma-change oil, tataw-taw. Aya? Abay, motorsiklo kaya. Tapno ma-change oil ka, Balsamaw. Saan lang alugan ti ma-change oil, tataw-taw. Pati tao, ma-change oil. Aya? Saan ka mo tabakira? Tapno ma-change oil. Ay, nagtagulit ka mo tayo, tataw-taw. Imbaga ka lang arudain, asaan lang alugan ti ma-change oil. Pati mo tao, tataw-taw. Ay, nagringat ti makisarita king ka, Balsamaw. Yak mawatan dahi tayo bagbagam at change oil. Uray si kamay, patilaw. Nakaisem kamay, nagbaybay sa dito si Rocky Santaul. Barwa kargada ko naman, apong utaw. Ay, barwa kargada ti sasawang, patilaw. Ti kayat ko asawang, mayat ti gungunay no baraw tinay karga nga oil iti bagay. Aya, kinargaam iti oil ti bagay. Aya nga oil tayo ta. Asitay, wano, lanan yaw. Basta oil, apong utaw. Tapno mawatam. Sumurot kamot ka na kamay ka ni Tata Balsamaw. Sa rinaw, ke iti club apong utaw. Naglaing nagiti babae di amang change oil. Uray ka lamabang aran siya. Nagganas. Aya, panasam mo tagpating sa oil apong utaw. Tapno agsubli ti gaganay gayam.
Mayat ka rin sa Patilaw. Mayat ti Bagbagay. Kumayat apong utaw. Yari talagang dilugan ng ma-change oil. Nagmayat kandar kantaray na, kalpasan na ma-change oil. Anya? Iso sumurot ka magkanakamay. Tapno maawatam ti Bagbagak, apong utaw. Day, nagadumadan ti kang kanam, balsamaw. Mabisina ka ba, inang itay? Saan ka mo tama bambanaw nga mapay nga do ti kanam? Nasken ang mga anak iti adaw, tapno napigsaak, inang itay. Apayanas ka nga agpapigsa ka. Awam mo trabaho. Mapan kami manin agpa-change oil kani Patilaw, inton maramdama, inang. Ipa-change oil yung manan day jeep na ka. Hindi lang na minsan nga aldawan agpa-change oil. Ha? Kwa? Numabalin ka na, uray inaldaw ang mapan agpa-change oil. Tapno mayat ti andar kantaray jijip na, inang. Aniya? Wow, inang iti. Kanayon na kondisyon jijip na. Ay, Adetan inang. Isang dinagsardang iti bataw. Rumwar kami manal. Dali, businan. Mabit lang, Patilaw. Ibusik lang, tikang kanak. Ipagmanta si Murot ka ba? Tataw-taw. Way, Balsamaw. Padasa mo sa Bagbagayo at change oil. Ay, katmayat tataw-taw. Malukayan, dagitan na iraw, atol-tulang mau. Kalpasan ang ma-change oil. Aya? Pudno na ita, tataw-taw. Sumaranta ka pa nung ma-change oil ka. Ay, ngarunan na kasi babay. Abang change oil ka na sayaw. Kung na manager nga agturong kanon dito'y dagiti babay amang change oil kada tayaw. Apong utaw. Agsaga na kayaw. Isudan, di umay dito ayan tayaw. Ay na, nagpipintas na. Nagbalin ka na sukik di tiklap, tatabalsa mo. Wan, ading girlay. Si nga binti kayat ko amang change oil kanya. Kaputa, nagpintas ka. Talaga? Wan, ading. Naidumduma di kinapintas mo. Super beautiful ka. No kasta nga ron? Siya kung ti makaamukan ka, tapno malpas ka na ma-change oil. Adapi nga minagurure sa bala customer ko. Sige, ading girlay. Rugyam nga ruday. Aya! Aya! Hagpaisaw, di ko rayaw. Balsamaw, Patilaw. Limukay, nagitutultulang ka, wana change oil. Kitiso may bagbagaking ka. Apong utaw. Nagmayat direk na, kalpasan na ma-change oil. Anyangay, Patilaw, tataw-taw. Umunakaw nga gaway. Mabisina. Kaya't kaw, timangan. Sige, agsisina tayo nga rudan ito'y dalan. Sige, makamu kayaw. Mapanak mampayag yagay. Anya, agdaging ka itamalang, tataw-taw. Wan, kakaisura pimbigsa. Nay, mangmangan ka man ang balsamaw. Nas ka na napigsak, inang itay. Nay, tamadan ti bagam kanyak. Ala, Awam mo ka trabaho, tap nagpapigsa ka. nagimas ni mangan. Nagadupay lang ti damdamagam, inang itay. Ada ka di sakit mo, balsamaw. Ha? Anya ko man ti sakit ko nga, inang itay. Nagrawad ka mga minamangan. Ngamapay nga uming pista rupam. Anya? Day talangan matam tidakon. Anyaya tararamidan nyo kani Patilaw. Kuy-kuyugag lang ang mapanagpa-change oil, inang itay. Ay na! Makapakutong gayam ti mapanagpa-change oil na itajay. Wan, inang itay. Saan lang ang makapakutong? Makapakapsot pa. Isu ang mabisina. Aniya! Anya nga itatabal sa naw. Dating gaway. Ay, katuna, Patilaw. 5 nga aldaw asahan ang na-change oil. Ay kaya pada ta, tatabal sa naw. Damag ko nga da kano ka barbaro a babae, jay club. Os,
Talaga? Wine, ay na, nagpipintas da ka lang. Asino tinangibagakin ka? Ay katsak, Anya, naamwam iti bagay nga adda ka barbaro a babae ijay club? wine tatabal sa maw. Ay na, naglaing kamutay, patilaw, mala, mapantangarunan. Ay na, wow, kabarbaro nga agpaisaw dagiti babae na dito'y club patilaw. Ay na, naglaing ka talaga Nakachambak lang, tatabal sa maw. Patapatak lang, yung bagaking ka. Ang pimudno magayam nga takabarbaro babae dito yung club. Awan ni ading girly asuki kita Ay kung padasam mo ate sa bali ang babae, tatabal sa maw. Wala, patilaw. Pilyat ni kapintasan namang change all kanya. Ay, tatabal sa maw. At na nakita ka, nagpintas. Kasla artista tirupa na. Aya, Isong agpili ka mo ka nagiti nakatugaw. Kalpasan na. Aya ba akong jiwitan? Tapno ibaga na ka nagiti babae nga iso natin napili ta. asla mapilyan ang magpatilaw. Nagpipintas damay. Agpili ka na di kursunanan. Yan na labagat ti shorts na, ti kayat kaw, patilaw. Ha? Kanuday yung nga ti kursunanan. Tatabal sa maw. Agpili ka mo ti sa bali, Kaya kasla tiger, ti short na. Kung nagdakal, ti butoy na, ti kayat kaw. Ayos nga ruday. Sinyasa kong jiwitan. Tapno pa umayan nang nagiti babae dito. Tatabal sa maw. Nagalasan to lang ang ibal sa mga nakaturaw. Nakarwar pa'y jay jila na. Kan kagudwal ati masana ti nakakidam. Nay, apay ngay. Umis-isip mo ito na nakaturaw. Ay na, nagpintas ka aday. Na. Kaslada ka ininagak na mas maturaw. Ay na, Kun nagan mo ti babae jay imbagana. Asino na siya babae nga ta? umay ka man dito, girly. Ay, di nakarakupan ka ni pa'y dabal sa mo! Ayatin ka, girly. Ay, di nakagan balsamot ka! Ayan di kalaban! Ayan na! Ay, awan ti kalaban! Apay ngayon narakop ka ni nagkanak nga inam. Inaramid ko ayaw mo na isa. Inagitay. Wan, maminsan pa'y nga ramidam. Pusik amin nang ipalbaw. Aniya! Apong itay. At ka din itatabal sa maw. Awan, ada na panan na patilaw. Sa dino tinapanan ni tatabal sa maw? Napanijay karayan. Ha? Anya nga tinaramid na dyan karayan na itay. Diyak ka mo. Nasapa mo tapi manaw. Kung naknuad na dito'y balayaw, agpakuyog ako ma. Paparan nyo manan na ya. Mapan kami kung magpa-change oil, apaw. Manan! Kanayo na mapang kayo agpa-change oil. Apay, kanayo na madadadaal sa jeep mo aya. Wang araw, apong itay. Ingala doon. Suruta mi de karayan. Ang mumbatan di ugali day da tao. Sana matatao dito'y balay. Kanayon nga agsorsor. Sige, apaw. Mapana nga raw di karayan. Awang mo, dito'y karayan ni tatabal sa mo. Napanan na nga ta. Sapay kaya't kumanantag pa-change sa oil. Ay, ituloy kumantimag na. Naskin akadwak ni tatabal sa mo. Diyak kaya't tagpa-change sa oil. Saan ko akakuyo? At dami lagay ti san unay nga dayaw. Apay nga gananay. Anya ti mapaspasamak kin kuana. Alay ko, ya. Alay lang sakit. Nakitatanay ko, alay. Alay. Anya ti nasakay, tatabal sa maw. Nagsakit
To'y tarong ko nga mismo. Kalakan. Anay ko, anay. Anya? Anyak manusa ng tisangina. Anay ko. Anay tarabidang patilo. Anay ko, anay. Aba. Nagsakit. Nagsakit patilaw. Ay, sus! Nakaalak ang sakit. Tatabalsa mo. Ay, apay ngay. Si kakitawan mo't sakit mo patilaw. Diyak ang muaking ka. Nakachamba ka iti babae nga sa kina. Aniya. Kay, anya nga rin taramidin tali tatarong mo. Tatabalsa mo. Ay, diyak mo patilaw. Diyak mo anay ko anay. Mapan ka lang iti ospital tatabalsa mo. Ay, diyak kaya't patilaw. Diyak kaya't mabayna ka. Anay ka. Anay ko, nagsakit at talaga. Diyak makais mo, inang. Gunggunam, balsamaw. Nasubram, tinapan nagpatsinsyon. Sa bali magaya matsinsyon, di papadanyaw ka ni patiraw. Ay, di na kunong tana, inang. Marigatan na kalangarunan. Kapo ito sa kinanay ko. Ay, di na patipaan na mangungat kang ka. Ano usam ta sakit na, tabasol mo malang. Nagulbod ka pa'y kanyak. Tiamok, agpaisuan na pan kayo nagpatsinsyon ulit ti Jeff. Napan kay magayam nag-checks kani patilaw. Manay ko inangan niya katayan ti Arabinag. Taplong sandugan ti sanginan. Adamok nga agas na. Naprawanan ti Marik na masakit. Anya nga inang. Mabitlang tayo nakalaan di bunang. Katpundam lang ang day tatarong mo. Anya? Ay, pandaklangan na yung ospital. Kadyak ulitan ang tinarabin ko, inang. Gasto'y gayam ti pagbanagan ti amin. Hagbabawi ako, ninang. Hagbabawi ako. Ay, unay kan tatabalsa mo. Sa balimot gayam at change oil, ti papapanan nyo. Anya nga ita, nakaalakan iti sakit mo. Mala, agpaagas kan, tapno makaisbo kan, tatabalsa mo. Bueno gagayam, di tamanan tinaggibusan, ti may nga istorya, dito'y drama tayo. Balsamo Sursurando! Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Gasa, itibya. Ay, kanayon nga agsakit matan ti sikat ko. Ay na, banog mo day ta bakit? Takasano, awan mat ngamin ti inanam. Ay, Aginanakamat ngamin uray sagpaminsan. Di kamat ngamin aglangan nga agisursur kadagiti lakom. Inton malpas, ingkamanen makilablaba. ay na, awan mat ngamin ti mabalinta lakay. Masapul at tulungan ka. Gaputa saan nga umanay ti sapul mo, numangnam na maaklaang kan ka. Pasensya ka na bakit? Di ka maipaayan itinanam ay panagbiag. Di mon panunutan day ta lakay. Ti importante, agkinkin na awatan ta nga agasawa. Ken nasalon at ta kanayon, tapno adda pamigsata nga agtrabaho. Merienda! Gumatang kayo iti merienda! Anya ka ditilakom a merienda, balasan ko. Ni, da kayo matgayam nana. Adda turon, banana kyo, kan kamote kyo. Mano ka di apiraso amin day tabanana kyo balasan ko. 30 apiraso, nana. Ala, yag mo amin tagatangak. Mano ka di ti maysa? Sigurado kayo, nana? 10 ti maysa. Iso ano gatangan nyo amin, talugasot amin ti bayad na. Alawan, balasan ko. Taiso man ti ipamerienda kadagiti trabahador ko. Ay na, agyaman ako nay, nana. Saan akon amarigatan nga agisursur, tabas sitlaangan dagito'y nabati. Awan anyaman na balasan ko.
Kanayon ka makita ng aglaklako. Apay, kontento ka din, iti kastoy a klase ti biyag. Kinapudno na, nana. Saan akastoy ti klase ti panagbiag nga inararapaap ko? Ngam awan ti maaramidak. Gapot ta marigrigat kami laang. Iso nga agtinulong kami latan nga agasawa. Di mo ka di kaya ti agabroad? Ha? Agpanunot ka balasang ko. Tano kayat mo, mabalin ka at tulungan. Ne, nakaluto ka matgayang manlakay. Wen bakit? Nasapak ang nakasangpet. Gaputan alpas mo't adagos ti aramidan me. Kasta, nasaya at alakay. Wen bakit? Mala, agtungaw ka. Tapno makainana ka. Taamok anabannog ka anapan na kilablaba. Ay, wan nga rod lakay. Ne, kasla dati kayat mo nga ibaga bakit? Lakay. Kasano nga tano umanugotak iti ibagbaga ni Nana Alicia? Nga anya, bakit? Nga agabrodak kano. Barang makalungaw tayo mat iti rigat. Apay, lakay. Awan mo ti dagas na bakit? Ng pangalaan tangay kung mati aramaten ta. Nakasagana kano ni Nana Alicia amang tulong kanya. Wen ng utang talataday jay bakit? Sabagay matkit di alakay. Bayamon? Anusan talaangan ti agtinulong amanggad? Wen bakit? Ken maysa, babasit pay laeng dagiti anak ta. Tatang, da kayo man pa'y ti makaamu iti anak ko. Nay, papadam ka de, anak ka. Mapanak man ijay daya. Nasa pakaunay ngagpadaya. Wen tatang, adda ngamin iyay-ayab da ijay at trabaho. Mapan ko man kitaan. Anya trabaho da ita anak ka. May isa kano apakanan tatang. Kat agbirbirok da kano iti kadwada. Ay katuan anak ka. Siyak ti makaamaw iti apo ka. Agyaman tatang. Kat dependento kada kami iti asawak ti umay mangsukon iti anak ko. Ay un anak ko. Katsapay kumata na saya ate papanam. Ay na Margie. Nukas talang ti garaw mo Jaklam mon. Ne, apay nakamulagat ka pa laang. Agtignay ka na Apay ka di, boss. Adda ka di kurang iti inaramid ko. Kurang ka di ti pananglinis ko iti datar. Ay na! Awan ti imbaga kakasta. Ay na! Nag-slow kamatan. Ti kayat ko asawan. Parparta kampay ati panagaraw mo. Abay akasta ka. Ay na! Nakaginginad ka. Kasala sakit ay tapatong mo. Pasensya kayon, boss. Saan abali ta nakalinis akon? Adda ka di pa'y ti iparamid yun. Ay, masapol aya nga ibilin ko amin. Agkita ka, iti mabalin mo nga ramidan. Ado ti maobra. Ay, nangrunakit ne. Agsapa. Ay, sos! Uwan, boss. Pasensya kayo kuman. Nalabas mat day taabos tayo abakla. Ay na, bayamon sister. Anya nga rod nga'y trabahador na tayo laang. Ay na, wen ngam nalabas mat. Kasla awanen ti karbangan tayo nga aginana. Ay na, kasla jak makaanos ditoy. Ang mga no pumanawak adi na oras. Ay, wen nga rod. Ngam siya, ano sakpay laang. Iso pa'y apangalaak iti gastusan mi asa nga pamilya. Ala, panahon ka dito yan. Umayan ni bakla. Amangan no adamanin ibagana. Hoy! Da kayo adwa. Jak imbaga nga inawat kayo dito yung restaurant ko. Tapno agchismis kayo laang. Ha? Magbabanan ti oras. Pasensya kayon, boss. Di ka nagkalintigan pa ka. Di ka nagtagtagari, sister. Sumurot kalatan iti ibagbagana. Tatang,
Bumulodak man pa iti sangaribo yo. Aniya? Sige na, tatang. Isublik no apaman ang makasweldo kami. Niyay, awan pa'y sweldo yo, anak kao. Kano iti pa'y laang pizza 15 kuma. Wan nga ro, tatang. Ngam saan abali tait-itad damot kit di. Ay, yan, aya. Sige na, tatang. Pangaasi yo. Adamot na sweldo nila kay kungam kurang. Malawan, anak kao. Ay, kasi kayo, mate. Imbag, tada na bate, itinaawat ko a pensyon kao. Boss, mabalin ka di nga alae kung ti sweldo. Anya? Saan ka di makaawat? Ha? Saan ka di nga imbagak? Asa kung tu'y gulpi, inton katapusan ti sweldo yo, ha? Ngam kasapulak mo't itan, boss. Nadanon nga minan ti panagbabayad ti anak ko ije pagadalan. Awan pa'y nga roan ti maitad ko. Ay na, inka man kiti aginaw iti plato. Agan, agoray ka man ha, Margie? Boss. Agpunggos ka man, Mat. Pakananday to'y ayan mo. Diyak kayat tilo siyang obrantes ko. Ay na, no kastamot lang ti boss mo. Agikat kan iti trabaho bakit? Lakay. Kasi ka lang. Kita man. Trabaho yo amin at trabaho ijay. Ngambasit ti sweldo yo. Sakit maladaw pa'y nga itad na. Ay, wan nga rod lakay. Iso ako nak nga agikatak laangan. Wan bakit? Kasi ka lang. Nasaysaya at pa yan no aglako ka laangan iti merienda. Taaginanaka inton kayat mo. Wan lakay. Ket agyaman nak tamaawatan na. Agpakada akon iti boss na, sister. Diakon maanusan ti ugali na. Ay na, uray siyak, sister. Asino mat nga iti kayat na ti agbati dito eh? Sigurado ka, sister? Wan, sister. Yakla kayat ti agbalin anak kakaasi dito eh. Ay, wan nga rod. Nadagsan ti trabaho, ngam nababati sweldo, sakit maladla daw pa'y. Kan, natangsit ti boss. Iswa, no way. Agikatan, sister. Ket ikarigatan tan ti agabrod, bareng addagasat na. Aywan, sister. Mayatak iti day taasing-asing mo. Ibirok ta, tigasat ta. Talaga gayam nga umadayo ka, anak ka. Wan tatang, ano san tayo pa ilaang tag-ina dayo. Gaputaawan mo ti daduma apagtrabahwak ditoy. Wan anak ka. Tatang, lakay, da kayo kumapailaang ti makaamo iti anak ta, San abale, tapara kada tayo ti iya adayo. Wan bakit? Di ka madanagan. Pasensya kan Tani. Umadayo ka matin. Gaputadyak maipaay tinanam ay apa nagbiag kada kayo nga aginak. Ay na, saan aday tati panunutam lakay. Nakitak mo ti panagsalukag mo. Ngam talagang awan ti maururnong tayo. Ay, gusto ti kinunan ni Margie Barok. Kas itinagsin na pataan yaw. Agin nanos kayo itirigat kanamay. Ti importante kanayon kayaw nga agkin na awatan. Kita man ngagpaiso, sister. Kasla ka ano laang idi agap-apply tang agtrabaho. Ngam ita, agawit tamanan ije Pilipinas. Hay, wan nga rod, sister. Agpaiso launay ti kunada. Ano talaga nga ipakat mo ti kabaalam? Magunod mo ti kalkali kagumam. Wan nga rod, sister. Ay na, magagara na kun amakadanon ije Pilipinas. Kailiw kun amakita ti pamilya. Uray siyak mat
Saan nga umanay ti video call amang up iti iliw kadakwada? Wan nga rod, sister. Ang kumustamat nga tan ni Rika abos tayo ini. Wan nga paiso, sister. Ala, bayam. Apaman ang makaawid tan ijay Pilipinas. Pumasyar tanto ijay restaurant na. Asigod ang nagtrabahuan ta. Wan, sister. Ita nakaawid kan, anya ka di ti plano manakaw. Agsubli ka di pailaang. Saanan, tatang? Napagnumuan mi iti asawak, nga agtinulong kami laangan dito eh. Ay kat nasaya at ano kasta anak ko. Wan, tatang, gaputadyak kayat nga agiin na dayo tayo manan. Una anak ko. Ay kat nasaya at tainan anusam ti nagtrabaho ijay adayaw. Nalpas ti balayaw nga impatakdaryaw. Ada pa ya, hindi basit nga auto shop yaw. Kapot amumad ni Audencio tinangusaran na kadagiti impaw-paw itmaw. Banag apagyamanak unay, tatang. Kapot makitak ti bunga tinagrigrigatak ijay abroad. Kan may sa, talaga nga ingagaad dagiti anak ko ti panagadalda. Iso ang maragsakan ako unay. Bakit? Tulungan dak ko ma. Tatang, ipanda kay ospital. Ah? Diyak mawatan dirik na. Kasla, mabugset ti angis ko. Tatang, nilakay. Anya ti mapaspasamakan ko, ana. Inay na, alala, darsam anak ko. Ingkag kita iti pagluganan tayo. Taipan tayo ni ja ospital ti asawam. Lakay, pangaasim na lumaban ka. Para kada kami kadagiti anak mo. Margie, bakit? No anya man ti marikriknam. Apay adi mo sinigod tinagpakita iti doktor. Tapno saan ko maanagtinag a komplikasyon ti sakit mo. Kan apay adi mo imbagbaga kanya. Inyalang-alang ko dirik nakbakit. Tay pag-arot ko, nugagamay laan at trangkaso. Wano anya? Lakay. Nalawan, tikino na ti doktor bakit? Milagro laangan, di mapaimpag kanya. Isuakan ayon kumaalaglag ipamday ko eh. Ipat-patag kayo unay. Saan lakay? Agbiag ka pa itinapaot. Di na kami panahon. Saan tayo at tanggal? Tibiyag tayo. Bakit? Iso nga, irwar na kung dito'y ospital. Saan lakay? Saan ka arumuar? Tapno mataming ka na ibag. Awanan. Tinamnama bagad. Sana bali. Tanag-asagana akon amang isubli. Itibiyag ko. Kabuta makitak. Anatalgadan ti panagbiag yo. Awan ti serbiti amin anay pundar talakay. Napanawan na kami batlang. Agpaimbag ka. Tapno makapagdadan na tayo pa iti mabayag. Yaka mo. Bakit? Nakapusot ako. Amang ando. Oras langan. Ti or-orayan. Apayakas ko'y tatang. Nagabrudak kapoy ti kinarigat ti biyag. Takunak ang mapasayahan ko ti panagbiag mi. Ngam
kastoy mo tinagbanagan na. Jak amo, isumbat iti dayta sa lunsod mo, anak ko. Ngam ti may bagaklang. Aklunam ti amin para iti anak mo. Bumangon ka para iti masakbayan niyo. Oray kumano pinakaamuandak mo. Tapno amok tinararamid ko. Apay, tatan. Pangasim, anak ko. Di na ko mapabasulan. Kaputa sana pulos asinasa uti asawam. Nga dagayam rikrik naan na. Ala, anak ko. Isagit mo lang ta. Tapno makisayan ti dagan sen tirik na. Hanggang pangasim. Tadi ka kumagpaabak. Iti panagladingit mo. Uwan, tatan. Ika kumaak ti mga baruanan manan. Kat ikarigatak nga ibaklay ti amin. Tapnog tultuloy amay paay ko ti kasapulan dagiti anak ko. At di dan tumarik naman ang ti kinarigat ti biyan. Kung di ko man bigyang halaga ang buhay kong handog, ang buhay kong hiram sa Diyos, kung di ako Tibiyag tayo dito'y lubong, ado ti ditay mapakadaan apasama. Adda naragsak apagtang, adda madrigat. Iti panawan tilimdo, ditay kumasumuko. Agtalinaed tayo anatibkar, tapno agtuloy tinaannayas apanagbiag, uray kasano ti kinarikan. Ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Gasa iti biyang. Isagsagot kada kayo ti Dance Ilocano YouTube channel. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay.